Masyado gyud ang magtambay-tambay ta sa parke kung natay kuyog, no? Oo, pod. Pila naman maka minuto oras na dire. Mga sa oras pa siguro. Usual sa inyo nga naman dire. Dili pa, sa man yung mga kuyog. Weekend lang. Ang if night time, free time ra. So karon ra ang night time. Oo. Dili ni siya like weekly. Dili pa. Ano sa pamtong last ninyong hibalag? Last week, Oh, so weekly. Anto doon sa mga oras dire ra. mga siguro, sa oras ron? Pa 7. Pero magunsa day man duwa. Kami? Dili kita. Kamo malam. Pan, friends. Ang la, tsada lagi ni. Kuyog-kuyog sa friend. Pila na mo ka? Weeks? Bulan nga friend? Weeks pa, weeks. Mga Weeks siguro pa. 3 weeks. 3 weeks nga friend. Friend! Oo. Friend. Dili na ni mo labaw? Or sa karon gi-enjoy pa ninyo ang panag-amigohay? Amigohay. Amigohay ra. Ay, amigohay ra gyud eh. Amigohay, amigohay, amigohay. Amigohay nas dala-dala ana-ana ka gani ano. Naganana ganiya ba? Tsada lagi gani amigohay kami higda sa shoulder ba to diri sila ko. Nakita na mo gani ni duol gani me kaila. Nay mag-friends oh. Higda-higdaan na yun. Tsada lagi mga friends ron. Ana mo nga level sa friendship nga kung ang imuhang friend o ikaw ba mura og katulugon mo higda ra kag kalit sa iyahang kung asa man dapat pwede higdaan. Kuhan na, kanang, tobog na kuhan. Sige nga naman to. Explain to. Wala kayo Puling explain. yan. Ha? Napuling. Ay napuling. Ay kaluoy oy. Napuling si friend. Wala na. Wala na. Pag mahawa may basig mapuling balik ba? Hindi na, hindi na. Asa din igasugod yung friendship. Nakaila mes Facebook. Kay nga naman gi-refer o nakitaan lang. Nakitaan lang. Ay, as in, ikaw ginakitaan, friend. Pila naman mo kakuan, day, friends? Ako, 3 weeks bang gingon? 3 weeks ba to? 2 to 4 weeks na. So, within, mo po na yung panahon sa friends mo online po? Parang- Or tod na po mong na friend online sa mo nagibalag? Marag tod naman yung naka-friends online. Nay plano, for sure. Kamot na lang. Ay, pero sa karon i-enjoy rin sa na to ang magpanag-amigohay. Amigoy, Amigoy ra isa. Ikaw wala kag-expect. Sa asa. Nga kaning friendship murag mo taas pa, mulabaw pa sa pagka-friends. Depende ras panahon. So dili na to pangunahan pod no. Oh, with the Ang flow ra. inside na lang sa usago sa as a friend. Camping perme. Friend. Tubag grabe sa kana ray may tubag. Bump. Bump message. Mahawa na mino, disturbo kayo mino. Nahutdan mo mga 5 minutes. Papauli naman me. Di amping mo, i-enjoy niyo ang panahon, no? Mga batanon pa mo punta. I-enjoy ang pag-ila-ila sa uban, pero dili po na to i-enjoy nga mag-ila-ila pod sa tanan. Di ba? Tsakto na. Kung man natay ila-ilahon, marag usa-usaon ra po nato, ha? Di na to bayo-bayo yung pagkasunod adlaw basig na kay lain ka ilang friend. Dili. Mo pa ni siya sa sulod sa tulo ka weeks. Makaray siya. Lami day ipungko diri no, pero kulang na to friend ba. Kung asa man ni mapunta, balikan ta mo. Ah, I-chat ko ha.